kinabuhi ka nga putli niya sa Ginoo ug pilion nimo nga mag-follow sa Ginoo ug kay nagsunod bang ka sa Ginoo kinahanglan kana og lahutay. Di lang kay sunod-sunod lang pero walay lahutay. Musunod lang kung ayahay, musunod lang kung daghang panalangin, musunod lang kung maayo og lawas. Pero kung datugan sa tanang matang sa mga pagsulay, mutalikod na sa Ginoo. Kinahanglan og persevere ang pagsunod sa Ginoo. Mawad-an ka man o mga butang. Umana ka may daghan ng mga butang. Wa ka may kwarta o adunay daghang kwarta. Lamang kay trabaho o wala kay trabaho. Maayo man ang imong lawas o daghang kagbalatian. Mulahutay ka sa pag-alagad sa Ginoo. Kay imong gipili ang pagkinabuhi nga putli o gipili nimo ang magsunod sa Ginoo. Pilia usab ang mulahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Bisan unsa pa man na mga unos sa kinabuhi ang moabot kanimo.